Verse ha, verse. Atong hilingon. Daniel King James 7:25. version. Verse sa Daniel 7:25. Okay, basahan. Ayaw mo kapil-apil. Sa mga nga, ipabasa na nato kay tanang version daw ato. Lagi. Nga Daniel nung ibang 7:25 dawat, imong verse. Daniel 7:25 imong verse ha. putno di. Ay, di na to sa Revelation. Arita sa Daniel 7:25. Duha lang kabutang. Nga numan, nga ang Romano Katoliko, maumay katumanan. Ang 10 Commandments, mga kigsunan, sa Exodo 20, dili na mao ang 10 Commandments sa Romano Katoliko. Number 1, ngano nga siya'y katumanan, tungod kay nausab na ang kasuguan, mga kigsuunan, dili na mao. Oh, dili na mao. Number 2, gichange ang holiday. Dili ang adlaw gichange, kundili ang balaan nga adlaw. Ang pagkabalaan, mo'y giusab sa to paggibalhin sa laing adlaw. Siguro mingon sila nga, mabasa ba, Brother Jerry? Nga sa Daniel 7:25, ang Romano Katoliko, maoy katumanan niini. Yes or no? Amo man ang categorical. Yes or no? Ang sumala sa Biblia, basahon diha sa Biblia, no? Pero ang katumanan, dili siya mabasa sa Daniel 7:25 kay wa pa man nahitabo sa panahon ni Daniel. Mo na nga wa gisulat. Mo na ang tubag nako kung categorical, yes o no. Kung mag-categorical makigsunan, dili siya pwede usa kong pilion. Kaysa kabahin sa tiba nga akong gipamatuda na may Daniel 7:25 ato pa na sa Biblia. Lisod man ingon sumala sa comics, suma sa Biblia kay na may Daniel 7:25. Pero ang katumanan tuan na sa katapusan. Either subject ikaw ako kung mag-usab ta sa kasuguan o mag-usab ta sa holiday kanang gitawag pagkabalaan, usa ka, mga kaigsunan, nga katumanan. Kung si Haring Antiochus Epiphanes, siya'y nag-usab o nagbalhin sa adlaw nga balaan, usa siya nga nakatuman. Tagna man na igsoon, ang Book of Daniel, Book of Prophecy. Sama gud sa Isaias, Isaias is propeta. Nagtagna siya nga dunay mataw. Wa diya mabasa si Kristo. Tuan na sa kinatumyan nabasa. Karon, wala mabasa din sa 5, ang Romano Katoliko may katumanan, pero naa na karon, nabasa na. Unsa may nabasa? Gipirmahan pa nero. Nanay nagpirma mga kaigsunan. Si Paul Alima mo'y nagpirma, Romano Katoliko. Naa na nasulat sa tima mga kaigsunan. Sa pagkakaron. Pero moingon mo nga, dili man kami katumanan, o di, uspo ninyo. Original 10 Commandments, tumano ninyo. Ha? Ang adlong sa Sabado nga balaan, dili nyo ibalik Domingo. Permanente. Ang Lord's Day, mga kigsunan, nga Saturday, permanente, dili i-transfer. Kana, sa ludar ko igsoon, pwede ko mo ipon sa inyo. Kaya gano'n man, dili ka mao'y katumanan. Wala gilitok ni Daniel dinhi tungod kay subject ang tanang mga relihiyon. Nga kung siya'y nag-usab, siya'y nagbalhin, siya'y katumanan mga kaigsunan. Kay kung gilitok na din ha, sa pamidibatihan mga igsoon, na'y debate, oy. Gilitok naman diya. Yang ano man ang nalitok man na sa imong tima, brajiri nga wa man diya. Mao bitang gisulat. Kaya kung nasuwat pa na sa Daniel 7:25, di na ito isuwat, oy. Wala may manukul na.
Di ba? Wala naman hukulan ng mga kigsunan. Kaya nasulat naman. Pero di man na pwede kay sulat na yun diha. Kaya nga naman, kung imong basahon dire sa Hebro nga pinulungan, Tzatzar Rasachim. Gitawag og sa English ruthless. Adunay mga gitawag mga kaigsunan nga walay kaluoy. Gitawag og blasphemy. Bisag wa magsulting Ginoo, gichange nila. That's a blasphemy mga kaigsunan. Gitawag na sa Hebrew word nga ilay. Last 1 minute. 1 minute na lang. Gikan sa El Elyon to the Raballah ila. Sa ato pa mga kaigsunan, nahimong blasphemy tungod kay gitawag siya og the man of sin. Unsa man ang the man of sin? Ang gitudlo puro paglapas. Walay pagtuman mga kaigsunan. Ang gingon sa Biblia sa kasuguan, sugo, Sabado, Domingo naman. Pag-ingon niya sa kasuguan, muna, lahi naman. Pag-ingon niya, balaan ang Sabado, gitransfer man sa ang pagkabalaan dito sa Domingo. Muna gitawag the man of sin. Sin means pagsupak sa balaod, mga kaigsunan, paglapas sa balaod. Muna nga naata karon na bilong, mga kaigsunan, sa Pangulo nga gitawag the man of sin. Okay. Time is up. So, dili na ta sa panahon sa cross-examine ni Brother Paul Alima. 10 minutes nga bayloay sa mga pangatarungan. Sige, Brother Paul. Okay. So, pagtingog ni mo, Brother Paul, sugdan ta ang atong time. Isip afirmatibo, katungdanan mo ang pagpamatuod, sumala sa tima. O balikon ko, Mr. Laig, ang imong tima nga obligado kang i-prove, pamatud-an nga ang Daniel 7:25, ang katumanan mao ang Romano Katoliko nga simbahan, sumala sa Biblia. Mr. Laig, kining Daniel 7:25, nahibalo ka ba nga ang subject matter dinhi base sa iyang gitawag nga entire preceding context? Nahibalo ka, yes or no? Yes, mo bitaw ako nag-afirmatibo kay nahibalo ko. Ang wa mahibalo katong negatibo. Kay nga naman, negatibo man siya. Pero kay afirmatibo ko, nahibalo ako. Sunod pangutana. Kay mitubag ka man nga nahibalo ka sa iyang entire preceding context. Nahibalo ka ba nga ang subject matter sa Daniel 7:25 kining siya or he is singular pronoun? Nahibalo ka, yes or no? Nahibalo. Nahibalo gihapon ko. Mo bitaw ningon ko nga ang katumanan Romano Katoliko kay nahibalo ko ni ana nga ang inyong mga pangulo nagtugot sa pagmeeting nga ilisdan ang holiday. Gibalhin dito sa lain. Mo nang nahibalo gyud ko ana. Sunod pangutana. Kay mitugan ka man nga nahibalo di ay ka nga ang subject matter sa 7:25 sa Daniel is singular pronoun. Unsa may singular pronoun, Mr. Laig? Ang singular pronoun nagpasabot nagtumbok og usa ka tawo nga maoy katumanan or leader. Sa ato pa kung kinsa tong personal nga mag-usab sa kasuguan, siya subject nga siya katumanan sa Daniel 7:25. Ug kana naa sa Romano Katoliko. Sunod pangutana. Kay nahibalo ka man nga ang singular pronoun isa lang katao. Dayon sa imong tema miingon ka nga ang katumanan mao ang Roman Catholic Church. Nahibalo ba ka nga kanang word nga ang or da
sa imong tema is definite article? Nahibalo ka wala, tubag? Balogya pong ko, ana. Nganong nahimo na siyang Romano Katoliko ang katumanan? Kay dili mo na pwede nga kitang tanan mo desisyon, usa ra gyud ka tawo, ana. Mo bitong gimitingan kay dunay usa ka tawo nga nitindog nga gitawag na man of sin. Mao na nga nabilong lagi mo ni ana nga katumanan nga Romano Katoliko kay naa may ebidensya nga nausab gyud ang kasuguan 10 commandments itandis Biblia og inyong 10 commandments sa Romano Katoliko. Sunod pangutana. Mr. Moderator, wa pa niya matubag ang pangutana kung unsa ng da nga definite article. So, gusto nako nga tubagon niya kay wa man niya matubag kung unsa ng definite article nga da sa iyang tema. Kay para makuha nato ba kung nagtug-ang ba sa tinuod ron kay mahikog man itaod-taod. So, Excuse me, ipatubag, Mr. Mr. Moderator. Objection, Asa, wapagamahuman. Wapagamahuman. Objection, Ako objection. Objections ako. Ipatubag tong Pagkamuman. naamagod sa iyang tema nga ang Roman Catholic maoang. Oh. Kanang word manggod nga ang sa English da, that is definite article. So, nitubag ka nga nahibalo ka unsa ng definite article. Unsa lagi na. Mao man ang imong obligasyon nga tubagon unsa ng definite Objection, article. Mr. Moderator. Sige, objection Objection. granted. Unsay objection? Ako objection, Mr. Moderator. Dili siya mo pagkapit og istorya kay mo may maka-trigger no nga magapos unsa na din na. Unsa mo paghapos nimo nga nagsibog og tubag? Ang magapos di katubag. Sige, sige. Ug unsa may itubag di ka kagapos kay nitubag. Walang muuyon sa imong hunahuna. Kung tubagon ha. Sige, larga. Iyang gi-English ang da kuno. Unya nangutana siya og unsa kuno'y gipasabot ni ana. Ang akong tubag. Wa ta magdebate og da. Ang atong gidebatihan ang katumanan sa Daniel 7:25 nga nag-usab sa kasuguan og nag-usab sa holy day. Wala tay problema Objection, Mr. Moderator. Okay, objection Miingon granted. siya nga wala daw sa tema ning akong pangutana. Kaklaro pamatud-an nga ang Daniel 7:25 ang katumanan maoang naa sa tema ang mao nang iyang obligasyon karon nga naamog na sa tema ning ang maghimo kani tag proposisyon dapat nakasabota sa mga wordings nga atong gamiton kay masipyat na karon sa atong debate. Counter objection. Ay sa wa pa ko mahuman. Sige, sige. Ang imo lagi obligasyon karon kay mitubag ka naman nga ang imong tema na ay so ang akong pangutana pasok sa tema. Naman din nga Counter objection. wa pa ko Wala lagi, wa pa lagi mahuman. Nagpaibaw lang ko sa moderator. Okay. Oh. Naaman ni sa sulod sa tema, imo mangugi siguro kana manggong da definite article na. So unsa lagi ng definite article kay mitubag ka mang nahibaw ka para kining imong tema ba ato ning plansahon kung sakto ba ning imong proposisyon. Counter. Counter objection, larga. Ang tema ko no naa ang sa ato pa ang gusto nako nga emphasize ang tibuok nga tema. Wa ta magtimag ang kay daghang ang des Biblia. Mo na nga Objection, ako Mr. pa na, Moderator. iritso na lang ay sa Objection, Mr. Moderator, nag-object kay- pa ko. Nag-object pa ko. Ang ako, Mr. Moderator, ang Mr. Moderator, meaning wapa ko ba mag-object. sa the word nga da kay naamag ko sa tema kay importante man sa debate ron kung nagsulti ba kag tinuod ning imong proposisyon kay imo manggibutangan ang tema og maoang meaning da definite article. And what is definite article? Mo nang imong tubagon. Dayon may admit ka nga kini is singular noun. Meaning singular noun isa lang ka tawo ang gipasabot dinhi. Sige. Counter Imong objection. sige. Ang iyang pangutana dili categorical, Mr. Moderator. Dili siya makabuot sa akong tubag kay dili categorical. Ngano ni gamit ko ang tungod kay ang Roman Catholic Church, Iglesia Katolika, lahi ang ilang 10 commandments giusab na sa 10 Objection, Mr. commandments Moderator. Wa ko sa pangutana Biblia. na. Mr. Moderator, Kay- ako na lang i-withdraw nga pangutana kay useless man ako ni balik-balikon. Mo proceed ko sa laing question. Sige, Okay, sige. next question, next question. Lahi na ram Brad. Masangit ka diha. Kay miangkon ka man gayod nga ang subject matter sa Daniel 7:25
is singular pronoun. Mr. Laig, kay di man ta mukawa sa tema, Oh. dinhi sa Daniel 7:25, nagdala mahog Bible no? Oh. Kinsa man dinhi ang singular noun sa singular pronoun nga imong giangkon. Sumala sa 7:25. Kinsa dinhi sumala sa mabasa kay ang atong topic magod, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, kinsa man ang singular noun sa singular pronoun nga imong giuyonan. Kinsa sumala sa Biblia sa atong mabasa? Matod pa nimo kinsa. Dili gyapon categorical ha. Dili gyapon categorical. Number 1, nag-ingon ko kaganiha nga subject tang tanan. Karong hapuna ang usagyod itugaan ang ginakong Objection, Mr. Moderator. Mutugan ako. Objection, Moderator. Nitubag na siya Ay, aswater. nga kining City 25 singular noun eh. Nganong inam-inon nga mo-appeal ang uban. Singular noun means one person. Ang akong pangutana kanang singular pronoun nga imong giuyunan kinsa lagi ang singular noun ana sumala sa mabasa. Wa ko mangutanan ng imong hunahuna. Sumala din sa mabasa ba? Oh, gani. Kay nagdala man kog Bible o na mabasa man ang atubag din eh. Kana kong nahibalo ka. Hibalo lagi. Nahibalo ba ka kinsa ang Hibalo singular? lagi. Nahibalo ba ka? Usaw na ko pagpahibalo nimo nga musapaw naman ka. Lagi. Oo. Ang ako, Mr. Moreto, responsive. Okay. Dili ba nga magpaligoy-ligoy ta sa atong tubag? Okay, tubag. Mr. Moderator, akong i-refresh akong pangutana. Niangkon ka naman Oh. nga kining City 25 Oh. kining hidere is singular pronoun. Karon kay singular pronoun miuyon ka man ang singular noun din muuyon ka ba nga mauni ang hari nga nakapilde og tulo ka mga hari? Yes or no? No. Pero kanang haria og Santo Papa na mo yun ko. Kay mo may tema na to. Nag-ingon diri sa atong roles nga dili ta mo gawa sa tema. Kung kanang hari nga gitawag nimo og si Antiochus Epiphanes, kung Santo Papa na, mo yun ko. Kay mo may sa tema na to. Nya kidili man na Santo Papa, wa po na mag-usab sa holiday. Ha? Holiday, wa na mag-usab. Mo na nga kundi ta mo biya sa tema, Romano Katoliko lagi kay naama sa tong topiko. Ayaw na si Antiochus Epiphanes. Kay wa na mag-usab sa holiday. Sumala diri sa Daniel 7:25. Sunod pangutana. Sunod ka pangutana. Oh. Absoluto ba kung dunay usa nga mag-usab sa balaod katumanan sa City 25 sa Daniel? Absoluto ba? Yes or no? Yes. Basta mag-usab ka. Igo gyud ka. Kay wa man gibutang dinhi ang pangalan. Kay ngano man subject man tang tanan. Karon igo naman gani ka karon kay nisupa ka. Iyo, he man ka, di man ka he. Di man ka she, he man ka. Igo ka. Ngano man. Ang imong kasuguan lahi na. Ang kasuguan ang Sabado din he ingon sa Biblia sa Exodo 20, lahi na sa inyo, Domingo na. Di usa ka. He. Oh. Isa pa, sunod pangutana. Sunod pangutana. Oh. Kining Roman Catholic Church, unsa man uyon ka ba o supak nga kini collective noun? Collective noun yes or no? No. No. Oh. Nga no? Oh, ayaw pagbuti. Nangatanan gani ka na ko, may kog no, paganaanag. O sige, may kog yes. Mo naanak gyapon ka. Nga naman, tawo na sig singular mga kigsunan. Tungod kay subject tang tanan. Sama karon, daghan ta nagtapok. Unya usa kang ni decision sa imong kaugalingon nga usbon ang kasuguan. Usa ka nga subject nga nituman sa Daniel 7:25 kay wa nganli dinhi. Nganong ningon man kog Romano Katoliko tungod kay ang inyong kasuguan lahi na sa kasuguan sa Exodo 20.
Unya, lahi na pod kay ang holiday gi-change. Nga naman, gi-transfer og laing adlaw. Laki sa may atong pasangin lan ana. Di ka mo gyud yan, isupak ka. Oh, hao man na. Oh, pakpak tantanan. Pakpak ta. Sunod pangutana. Wa na? Matod nimo Oh. ang Roman Catholic Church dili collective noun. Itubag na nimo ha? Yes. Kantong imong pag-ingon nga ang Roman Catholic Church dili collective noun, nagsulti ka atong tinuod, Brad Jerry, o wala? Awa mo gyud kun kay affirmative, musulti mo gyud nagtinuod. Ganang affirmative ba? Kanang mga negative mo na magsultig baka kay sige na negative. No, magsige na negative. Sabado ang adlaw hulay, dili kay negative man. Kasuguan mao ni Ten Commandments sa lahi gyud amo. Kay Domingo na. Mao na nga nagtugaan yung tinuod mo na nga kinasingkasing yun ako, Brother Paul Alima nga makabig ka di as Ginoo. Kay gipangga kas Ginoo. Oh. Gipangga kas Ginoo oy. Moabot rang panahon nga makaingon ka, totoo pa lang sinasabi ni Jerry. Oh, wala mahal ka ng Panginoon. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Ang collective noun is refers to group of people. Ang singular noun is refers to one person. Asa man din ang haom sa City 25, collective noun or singular pronoun? Kanang duha, primero singular pa. Giuyunan mas tanan. Giuyunan sa tanan. Unta mo supak mo. Dili na pop. Nganong gingunana man nga sayo lahi naman na sa Biblia. Niuyon mamong tanan. Di na bilong na mo sa katumanan mga kaigsunan. Pero usaragyod ang nagdumala na naigsuon. Okay, tayo na. Sige, Naman ang salamat. atong 10 minutos nga sugat-sugat. Sa pangutana, panahon na karon sa affirmative, Brother Paul Alima, larga. Nakatawa ko na Negative, ako negative. kaatbang. Kay miangkon siya nga ang City 25 is singular noun. Unsa may singular noun, Brad Zere, paminaw in taon para makasabot ka. Singular noun is refers to one person. Dayon iya mang isok-sok nga Roman Catholic nun eh. Ang Roman Catholic is collective noun man. Meaning, refers to group of people. Kung sa kanta pa ni makaigsuunan, naghimo si Mr. Laig og lyric sa musika, nga wala mo bagay sa sonata. Di ang resulta yabag. Kung maminaw ini ang mga educated nga mga tao, ang iyang kanta perting yabaga. Ang iyang subject matter singular pronoun. O nagpaila ko no siya nga nakasabot siya. Kung nakasabot siya nga numuiman siya nga collective, pwede ni sa Katoliko na ang Katoliko collective noun man. Samantalang ang tema, may biya siya sa tema. Klaro din nga this king will speak evil of God Most High, and he, walaing ng they. Kay kung Roman Catholic pa na, dapat collective noun. Because the Roman Catholic Church is collective noun, composed of she and he. So, nagpasabot nga sa Roman Catholic Church, kita rang laki ang naapil, ang mga babae luwas. Wag yun kasabot niya sa topiko. Mao nang gipangutana nako sa kay naa magud na sa iyang tema. Miingon magud siya ang Katoliko maoang. Gigamitan niya ang. What is the? The is definite article. Meaning specific and particular only to the particular noun. Pero ang iya gipanglampurnas pa niyang tanan. Kung singular pronoun kami angkon ka naman, nahikog naman ka ganina. Di naman ka bakod kung sa boxing pa di naman ka bakod. Standing rogue naman ni ron. Objection, Mr. Unsaon Moderator. pa nimo? Objection, Mr. Moderator. Diso lang ta brad, dahil lang ang kuhan kay, wa mo ko mamersonal sa imo. Diso lang.
Ha? So, ayaw lang nahikog. Ayaw ikon sa boxing, kaya di mo ni boxing ato. Oh. Kamaturan man eh. Ako lang kisampol. Di, ayaw pag ikuan. Ditso-ditso ta. Professional magka. Ano mo nga na magka? Ako kung kumukuha mo target nimo. Oh, sila Di, larga. padayon. Ayaw. So ang pangutana, niangko naman siya, nga singular pronoun. Unsa pa man ang iyang buhaton din aron isok-sok ng Roman Catholic nga collective noun. Wa na, sa boxing pa wa ko magpersonal sa iya ba? Ang argumento ako gi-combate din Ngang iyang argumento, murag standing roge. Kinsa man nga gihisgutan din nga singular noun. Kaklaro, basahon nako. This king, hari dili kings. Noon sa maning taon ning ato makaigsunan. Nakaklaro sa topiko, City 25, gipangutan ako, nahibaw ka ba kinsa ang singular pronoun, kinsa ang singular noun sa singular pronoun nga he refers to one person? Nahibalo ko no siya. Dahil ang iyang kahibalo, Roman Catholic Church man. Ngawa man mag-ingon din ang Roman Catholic Church, this king. Walaing ng these kings. Ang pangota, kinsa man ng haria. Sin ubumisyonat manato nung dito itugan. Kay kini mahitabo magunan sila nga nagsaksi ni og bakak sa ilang isig katao. Mauni ang makayod-yod sa imperno. Kining magbasa-basa tag Bible nga gutokon tuon na nato ng naamang gunan ni Brad Paul nga nag-usab sa balaod. Absoluto ba nga kung mag-usab og balaod isok-sok nimo katumanan din ni subad sa absoluto. Nan pangutana kung absoluto unsa man ang usa sa sugo sa Ginoo dinhi sa Genesis 17 kay absoluto man kani. Ingon ang Ginoo 17:13 kinahanglan magpatuli ang matag usa. Kisa dag ingon Dios. Unsa gisugo sa Dios nga magpatuli ang tanan. Unsa giingon ni Pablo? Dili Objection, Mr. Monitor. kinahanglan nga magpatuli pa siya. Objection, Dili Mr. mahinungdanon Objection. kung tinuli man siya o dili. Balaod Okay, sa na Ginoo objection. ni. Naa sa roles na to, subject matters, Brad, di ta ka na ko badlongon, pero basig mo padong, natag mapatuli ang tani. Nadrio, ayong Andre, nga topic question are not obliged. Answer, a question and answer, question are based on subject matter only. Counter Nga objection, Mr. Moderator. Ayaw sa o gamit o Counter ganang- objection. Tuli- Nganong tuli, ay i-appeal sa man gamit. nimo ang Sabat? Nga wa man diri Sabat sa City 25? Na naman diri, huli di. Ha? Na Wa diri, man huli diha. di. Ang Sabat. Na diri, Ingon huli din di. all laws. Na kasuguan. Ha? Kanang Ay, sa- tuli, paminaw wa na sa- diri. Akadot lang, Paminaw akadot sa... lang. Paminaw sa... Ayaw kay badlong talang ka. Nag-object ko. Ayaw pag kisi-kisi. Nga nung mo naman kag tuli. Nangita na kas manunuli. Okay, rolling. Balaos Sa sa mo nito ana. Wa may specific ka balao din Basahon na ko, Mr. President. Na Counter ni na o objection. nga. City ah, 25 ha. ang atong Ako sa topiko basahon. naro. City 25. Oh, break lang, Mubasa break. sa ko Bible. Based Mr. subject Moderator. only. Mas mo doon. Ayaw I-grant ng lang tuli. sa Oh, cut sa isip cut, pagtubag ha. Cut ka dyan, ha? City 25 sa Daniel. He will defy the Most High and wear down the saints with persecution and to try to change all laws. Ayaw ko ihikog da sa usalang kabalaod. All laws. Kanang circumcision. Balaod man na sa Ginoo. Pero sa may Ginoo San Pablo, dili na kinahanglan nga magpatuli. Karon, giusab man na ni San Pablo. Ato na pong himuon San Pablo katumanan nila sa Daniel 7:25. Kay absoluto man. Ingon man ka, absoluto gyud tanan nga mag-usab. Sa ato pa, apil si San Pablo na himong katumanan sa City 25. Kung dawato nato ng imo argumento, Brajere, that is fallacy of equivocation. Dili kay nakabasa lang kag usa lang ka word. Imo nang ihapak bisan kinsa pananglitan ang pulis, chief of police ko. Sugoon ta ka bro. Dakpan ning tawhana ang iyang description kulot og buhok, itom og tigulang. Nakita og tigulang, ditso nimong gidakop. Kay naa sa giyon nga, tiguang manggod kag dagkabong tiguang manggod. Kung ako pay pulis iputbolon taning tawhana pulis, di ba? Kining hari dinhi Brajere, mao ni si Antiochus Epiphanes. Ang tanan gyud nga description haom gyud niya. Mabito tong gipangutan na ta ka, nahibalo ka ba Brajere sa
entire preceding context. Nitubag ka mang nahibaw. Kung nahibalo ka, di nahibalo ka, nga ang singular noun diha, mao si Antiochus, nakapildi man sa hari, kisa may ang gipildi nga hari. Sa pagkalig-o na, una Makabyo 1, 16, 18, kama 20, kama 29, sa pagkalig-o na sa pagkahari ni Antioco, iyang giatake si Hari Ptolomeo sa Ehipto. Unang hari. Ikaduhang hari, sa tuig 143, miadto sab siya sa pagsulong sa kasundaluhan sa Jerusalem. Versikulo 20, duha ka tuig human niini, si Antioco miadto na usab aron pagsulong sa Judea. Ang Judea is two divided kingdom. Sa City 25, sa City 24, kining hari dinhi nga nag-usab sa balaod, nakapil dinig tulo ka hari. Karon kung Katoliko ni, kinsa man nga sa Katoliko nga gipil din natong tulo ka hari. Ha? Dayon iyang gilutos ang katawan sa Ginoo tulo ka tuig ug iyang giusab ang balaod. Unsa may giusab ni Antiochus nga balaod? 41-43. Si Antioco nagpakanaog sa kakasuguan. Nakasuguan na. Last 2 minutes. Nga ang tanang mga nasod sa imperyo, kinahanglan mo biya sa ilang kaugaliwang batasan. O daghan sa mga Israelita, misunod ni ining kasuguan na. Naghimo si Antiochus og balaod. Nga dili mong balaod sa Ginoo. So kining gisgutan din tanang description sa preceding context, usa lang ang gisgutan din refers to singular pronoun. Ayaw idamay-damay itong uban badjere. Nga naman, makasala mo og pagsaksig bakak sa iyong katao. Kaluo yung tao ninyo, nga kami inyo minggi at itake, nga kami ang katumanan, hinumdumi, nga ang City 25, dili collective noun na. Singular pronoun na. Then imo ming apil-apil diha. I-apil nato si San Pablo. Kay San Pablo nag-usab sa Sogos at Constitution. Ingon na Ginoo, kinahanglan magpatuli ang tanan. Ingon po San Pablo, dili na kinahanglang magpatuli. O giusab niyang balaod. Isok-sok na po nato si San Pablo, katumanan. Dili. That is fallacy of equivocation. Kinahanglan doon na tay logic of distinction. Makahibalo ta, magtuon ta, kinsa ang reperado ini. Nahibalo mo, kinsa mastermind ini nga interpretation? Si Ellen Goldwhite. Si Ellen Goldwhite ang ilang mastermind ini. Unsa man na si Ellen G. White, gibuno man na og bato sa ulo, maglabad man ang ulo og magbasa. Nganong diha man nato isandig ang interpretasyon sa palang kasulatan. Nganong dili man ta mo contextualize. Time na. Oras na. Di na pang daot, Mr. Laig, inyo ng libro ng tugan. Di, natipas na ka, Brad. Brad. Ng daot, Huwag ka man daot, pero natipas ka. Okay, panahon na sa sugat-sugat time. Direta sugat-sugat. 10 minutes. Sama, mong na. Punta na. Okay. 10 minutes. Dili malalis nga nga tong topiko na ay Daniel City 25. Tama o dili? Tama yun. Dayon, niangkon ka naman ang hidiha, singular noun, refers to one person. And that person, Mr. Laig, si Antiochus Epiphanes. Ang tanang description sa preceding context sa Daniel, referado na tanan ni Antiochus. Kanang nag-usab sa laod, yang giusab. Kanang nagkapildig tulo ka hari, nakapildig sa tulo ka hari, iyang gi-persecute ang katawhan sa Ginoo tulo ka tuig. I-persecute ni Antiochus ang katawhan sa Ginoo, year 145 to 148 Anno Domini. Ang tanang description, naatanan kang Antiochus. Kaya ang versikulo, singular pronoun man, refers to one person only. Kasi imo pong gibutangan, the definite article, which is wrong ang imong proposition. Time. Sunod pangutana. Kaya ang tema na may Daniel City 25. Kung dili ta mo tipas sa tema, kinsa may katumanan? Si Antiochus Epiphanes. Sumala sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Sumala sa Biblia. Dili sumala sa imong tema ginang mga sayop. Is, Okay, na object objection. pa ko. Sige. Isi-kisi da yun.
Akong giklaro nga ang Daniel 7:25 na astima. Ang akong pangutan simple lang. Unsa may gisulti sa Daniel 7:25 nga naa sa tima? Unsa gisulti? Tubag. Ang gisulti sa imong timang ginama, Sa Daniel 7:25. wala ke. Oh. Ang 7:25, ang gisulti diha, Kinsaman, this kinsaman? king. And that king is Antiochus Epiphanes. Singular Objection, pronoun. Mr. Moderator. Oh, agi. Dili kay Wala collective niya noun makuha. nga Roman Catholic Church. Okay, objection granted. Larga. Klaro gyud kay ang pangutana. Ang tima na Daniel 7:25. Unya, unsa may gisulti sa Daniel 7:25 nga naa sa tima? Tubaga. Wa may Antiochus dia. Ang gisulti Unsa gisulti? sa imong timang ginama Oh. nga imong gibutang-butangan Unsay- ang Katoliko nga mo'y katumanan. Wa na sa Bible. Ang imong proposisyon pamatud-an nimo sumala sa Biblia pero ikasubo sa imong stand wa kay Bibliang nakot. Ako na ako'y nakot Sunod. sa Bible nga ang tanang description sa 7:25 sa iyang preceding context referado sa usa ka hari, singular pronoun og Okay, niangko time, na ka time. nga Sunod, singular pronoun pangutana. sa Sa nakatao. kami na to. Sunod pangutana. Suuyon ka nga ang gingon sa Daniel 7:25 sa tima, ang Romano Katoliko ang gipasabot kung dili ta mubiya sa tima. Kay naman sa tong rules. Subject to subject. Sopa ko, kay nibiya ka sa tima. Ang imong afirmatibo ka, bibiya ka sa tima. Objection, Ang, Mr. ang Moderator. atong sabot sumala sa Biblia. Objection, pero wa Mr. ka Moderator. naka-prove sumala sa Biblia. Sa imo na Objection, ko Mr. Okay, Moderator. objection granted. Larga. Unsa objection? Ako na may himbiya noon nga nangutana ra mo ko sa tima. Ha? Wa akong bibiya. Ang pangutana nako kay ako makinibiya kinsa may nagisgot og Antiochus Epiphanes. Naa ba sa tima wala? Tubag. Ang Biblia nag-ingon. Dili, pangutana Kay na. ang atong topic Ang- sumala sa Biblia. Hinumdumi Objection, ba Mr. dire? Moderator. Mag-rolling Hinumdumi na, mag-rolling. ang atong rolling, topic rolling, sumala sa rolling, Biblia. rolling. Sumala sa Rolling Biblia. na. Dili Oh. sumala sa iyang ingon. Rolling. Rolling. Na, rolling. Oh. Out of topic question are not obliged to answer. Yes. Ay, Karon, sumala man sa Biblia, Mr. Moderator. Sumala man sa Biblia. Wa man to sa Bible to kaya. balikon ako. Ang pangutana, Mr. Moderator. Sige, plus Balikon na, ako. plus Matod pa nimo, nitudlo ka sa ko, nitipas ka sa tima. Ang pangutana, si Antiochus Epiphanes nga hari, naa ba sa tima wala? Tubag. Naa sa Biblia. Mabasa. Sa tima ba? Okay. Wala sa tima Wala. nga imong gigama. Wala sa tima. Kay sayop ng imong tima. Pangutana. Butang-butang. 1 minute. Huwat. Paghuwat ay panapaw. Ayaw. Di malagit ang manapaw ha. Ang imong tima sayop. Imong gibutang-butangan ang Roman Catholic. Wa na sa Bible. Ikaw ang may violate sa tima. Kay ang atong tima sumala sa Biblia. Ikaw wa ka-prove. Ako naka-prove ko sa Biblia. Nga ang katumanan lagi ang singular pronoun. Okay. Nga ang singular Sunod, pronoun. pangutana. Okay, nahuman Referado ang na oras. singular noun nga hari. Dili mga hari. Okay, naman ang Sun- oras. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana, nasayod ka ba nga ang Daniel City nagsulti nga kining katumanan sa last day events? Nasayod ka wala? Tubag. Yes or no? Nasayod. Kaya ang pagtagna ni Daniel around 500 BC. Ang katumanan 140 BC. So meaning, milabay na ang almost 300 years. So nagyot sa katapusan panahon ng katumanan, pagtuon lagi mo. Karon. Ay, sa paminaw. Sige na. Ayaw lagi mong salig sa inyong Ayaw hulong. propita. Ano yun? Nga gibuno ang bato sa ulo. Nga maglabad iyang ulo pagbasa. Ah. Di na pang daot ha. Kay inyong libro nagtugan. Nga si Ellen Goldwhite, gibuno sa bato sa ulo, maglabad ang iyang ulo ug basa. Kung mo Okay. ingon mo, Out. kapandaot Nahuman na. mo sa Kamoy kabineto. nagdaot yung Sunod pander. pangutana. Naman sa kapinatol. Laing pangutana. Nasayod ka ba nga kanang man of sin? Mana siya. Man of sin. Walay man Sa- of sa- sin wa pa sa kumahuman. Daniel 7:25. Wa pa kumuhuman. Padayon. Kanang gingon sa Daniel 7:5 nga dunay man of sin. Nasayod ka ba nga mao nang papase? Sa Daniel 7:25, Oh, walay man nasayod of ka sin. na wala? Yes or no? Wa ko masay ka. Wa. Wa na sa Bible. Okay. Wa na sa Bible. Kung akong Sa basahon sa 7:25. Biblia. Kung akong basahon sa Biblia nga naa sa Biblia. Sa 7:25. Karon nasayod na ka. Sa 7:25 wa na. 7:25 bitaw. Wa lagi na. Wala. Sige, may kay kagbasa. Wala na Eh. dinhe sa Bible Pwede sa paraphrase ba? na. Nga Wala akong- na sa formal Oh, correspondence. Basahon Paminaw, ako asa ha. paminaw sa? Basahon. Paminaw sa.
Kay ningo magkagwa, basahon ako. I-qualify na ako tubag. No, sa man siya. Ningo na sa Mr. Blue, wala. Akong basahon. Mr. Moderator, naa tayo Basahon. qualification. Eh, pahamon sa check No, to sa back. mentaw Ayaw nito. ka pa. Sige, napay gamay ng minuto. Ah, wala. Oh, napay, Ayaw ba? Napay gamay. Doon na duha ka translation. Formal equivalence o dynamic equivalence. Sige na, ako ng basahon. Sa formal equivalence, di na mabasa ng sin of sin, man of sin. Pero sa dynamic equivalence, pwede nang mabasa. Okay. Kay makasasala mo Naman, kita one mo minute, usap sa Brother balaod Paul. sa Ginoo. Naman imong 1 minute. Proceed. Musugot ka ba nga akong basahon ang gingon sa Daniel City 25 na isang naipapase? Musugot ka dili? Yes or no? Dili ko mosugot kon formal dynamic equivalence. Kay sa formal equivalence wa na pwede na nga naa sa dynamic equivalence. Pero ang kanang translation kauban man inyo mga protestante nga nangatake sa Katoliko, natural ila ng butangan ug wa na sa original Hebrew scripture nga naay papase diha. Kay ang papase nahitabo human na ang Bible. Ano isok-sok pa na nimo ng papase diha. Kasi 25. Okay. Ay sa wa pa ko na human lagi. Sige na. Sige. Papamaman, patayon, napay gamay oras. Ngapay gamay gyud. That is fallacy of anachronism. Naa kay mabasa nga wa pa may Santo Papa diha sa Daniel. Ang Santo Papa ni exist naman dito sa first century. So fallacy of anachronism na imong argumento kung Okay, isok-sok naman na ang 1 nimo minute, imong oh. pagatarungan. Naman ang Ngano, 1 minute. sunod Sunod pangutana. pangutana. Mingon ka, nasa tong rules nga, tanang version dawaton. Oh. Unya, niyang utana ko nimo, musugot ka bang akong basahon, yung kagdili. Nga nung di man ka musugot, na kay gitaguan? Aw naarago na sa imong basahon nimo. Ha? Kay wa man tay challenge question. Basta ang gitubag nako nga kana is fallacy of anachronism na. Nganong imo mang isuwat ang usa ka pulong nga nag-exist na sa ulahing panahon. So mo nang tubag nato Bradzere. So Okay. sa duha ka translation, dynamic equivalence o formal correspondence, sa formal correspondence di na mabasa. Pero sa dynamic equivalence kagisok-sok na sa uban nga mga protestante nga maoran yung hunahuna nga nangatake sa Katoliko nga bisan nahibalo mo sa konteksto sa Daniel, inyo gyud ng paningkamutan. Ngano man mao man ang inyong pagsaksig bakak sa inyong katao ug ang pagsaksig bakak makapa-imperno. Mao nang og di mo maminaw ining kamatuoran nga inyong gibutang-butangan ng Okay, Katoliko. naman ang 1 minute. Nga tubag. Sunod pangutana. Musugot ka ba nga akong basahon, dayon ako dayong ipangutana? Musugot ka dili? Musugot. Okay, sagot. Basaha. Sugot man day ka. Moderator ato pabasahon. Di pa ka. Time. Okay. Oh, moderator Moderator mo basa. pabasahon. Oh, dire Ano, basa. basa. Kay ang tanang translation, maputno, basta nas Biblia, kay man na yung texture gingon. Unsa nga verse? Unsa nga versikulo na bro? Di verse putnot na siya diya sa Daniel dili. 7:25. Verse atong sabot. Daniel Daniel 7:25. Ayaw panglimbong, Brad Jerry. Oh, Daniel 7:25 ha. King James Verse ha, version. verse. Atong hilingon. Daniel King James 7:25. version. Verse sa Daniel 7:25. Okay, basahan. Ayaw mo kapil-apil. Sa mo nga, ipabasa na nato kay tanang version daw ako. Lagi. Daniel 7:25 imong verse. Daniel 7:25 imong verse ha. Putnot, imo putnot manganito. Oy, wa ka mo Okay. putnot. Mr. Moderator. Mag-roll sa tama. Mr. Moderator. Okay. Si Antioco, si Pepanes, dili Mr. putnot. Moderator, ang iyang pangutana mabasa sa Daniel 7:25. Kung gipangutana pa niya nga putnot, self-serving man na. Lumalinda inyo man na. Nagpasabot eh. Natural inyo man na. Nangutana Ano, isa bitaw. Inyo Isa. na. So Mr. Moderator, self-serving na. objection, objection. Wa na sa Objection. Bible. Nangutana bitaw ko nga musugot ka bang akong basahon? Unsa tubag niya? O musugot. Unyag ako nang gibasa mo kisi-kisi. Sao Counter nila objection, nimo? Moderator. Okay. Counter objection. Objection. Ang akong pag-ingon nga imong basahon sa Daniel 7:25. Mao tong akong kay Daniel 7:25. Mao nang ingnan ta ka nga duha ka klaseng translation, dynamic equivalence o formal correspondence. Ang naa day sa imong utok footnote.
Pastilan, Bot, ang imong Mr. Moderator. pangutana, City 25, maulay Bot. basaha, ayaw pangilad sa publiko. Wala, Kay inyo ng objection, Bible, Mr. self-serving Moderator. na. Okay na yung objection. Larga. Wala. Ayaw pagsultig pangilad, kay wa ta mangilad, kay basahon ra, Mr. Moderator. Nananghid bid akong basahon. Nabi tayo marka rin Daniel City 25 na Daniel City 25. Unya, wa man ko mangilad. Nangutana ra ko, pwede bang akong basahon? Nisugot man siya, basahon. Mo na nga, sunod lang ko pangutana. Counter. Oh. Counter sa Mr. Sunod pangutana. Counter sa. Sunod pangutana. Ako sa i-clarify. Para makasabot ko na si Brad Jerry ba? Wa mo kun ang ako Objection, Mr. giingon, Moderator. ang Ganong akong ingon di ka kasabot? giingon, Ayaw lagi basahon pagkapil nimo sa lagi. Dangal City 25. Arolso. Mao nang atong sabot. Oo. Ang imo ding hunahuna sa footnote man di ay sa ilang luma linda. Pastilan, ayaw gyud in town ilarang mga tao Mr. Daig o laig. Sunod pangutana. Sige. Okay. Mag-release na tayo dyan. Sige, Mr. Moderator. Kay sunod pangutana. Painomdom ha. Ang atong painomdom, kanang friendly debate man. Gani. Friendly debate niya ha. Oh. So, ibalik na ito ganyan, katong nindot ka ito ilang Brad John de la Peña ba? Gugma lang. Wala may mudaw ka ni. So, gamay na kaya itong oras, nabilan na tag 2 minutes, padayon sa pangutana. Okay. Na ako gugma lang. May istorya pa kuno si Cesar Miano. Sige. So, nalakoy hangyo gamay. Basi nalimot ta sa giistorya sa usa sa atong leaderes ka kanina. Ang inyong leader, atong pari din ko bilib ko kang nabuotan. Saktong iyang pahimangno. Basig nalimot ta nga makit ang audience maghilo maminaw kung mahimo mo pakpak lang. So, palihog, ayaw in taon nyo insultuha ang pahimangno sa Pangulo. Salamat. Okay, larga. Gamay na lang nabilin. Pangutana. Okay, pangutana. Kay matod pa nimo nga si Antiochus Epiphanes gayud ang gipasabot. Si Antiochus Epiphanes nagbalhin bas pagkabalaan ngadtos Domingo. Tubag. Iyang giusab ang balaod. Objection, Mr. Moderator. Okay. Iyang giusab Wala sumala. ko. Excuse me, nag-object pa ko. Nag-object pa, nag-object. Sige, larga. Specific akong pangutana. Kaya naaman din ni sa Daniel City 25 nga, ang sa mga ingon dire, change the holiday. Ang pangutana. Daniel na teksto. Naakabay nabasa diha sa Biblia. Nga si Antiochus Epiphanes nagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado ngadto Domingo. Yes or no? Categorical. Objection, Mr. Moderator. Objection granted, larga. Ang atong topic din dili ang pagbalhin sa Sabat. Dili ang pagbalhin sa Sabat. Kundili kinsa ng singular pronoun nga singular noun nga mao ang king. Si Antiochus Epiphanes iyang pahunong gani ang balaod. Mabasa na to. Onya si Antioco nagpakanaw usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan mo biya sa ilang kaugalingong batasan. Ang tanang dili Hudiyo, daghang mga Israelita ang misunod ni ining kasuguana. Unsa ni nga sugo? Giusab niya ang batasan nga ilang gibansay sa ilang pagkahudiyo. Giusab niya ang sugo diha sa paghalad sa sunugonon sa templo. So naay iyang gipang-usab. Counter objection, Mr. Moderator. Sumala sa mabasa sa balaang kasulatan. Ikaw pag yun ang wa kabasa sa Biblia. Okay. Ang Roman Counter Catholic objection, Church Mr. Moderator. Okay na, counter objection. Go ahead. Wa man tay problema ng pag-usab. Na ako nangutana lang ko. Kini si Antiochus Epiphanes, kaya di mo man dire change the holiday. Iyang gi-change ang holiday. Gibalhin ngadto sa laing adlaw kay gi-change naman. Pangutana, si Antiochus Epiphanes nagbalhin ba sa adlaw nga balaan Sabado ngadto Domingo? Nagbalhin yes or no? Out of topic. Ah! Kay wala na sa City 25 nga pag-usab sa Sabat. Ang giingon din ha, sumala sa atong gibasa, klaro ba ya ha? Wa de kakaduog sa akong gibasa ganina nga ang tanan nga balaod lakip na ang mga festivals.
So One di minute na, na lang, one wala minute, one mag-ingon minute. ng City 25. Objection, Mr. Moderator. Ayaw og biya sa tema, Mr. Laig. Objection. Ayaw Okay. pagbiya sa City 25. Kay wala sa City Objection, 25 sir. Mag-object nga ako. pag-usap One minute sa na Sabado lang, at sa Belen, one Domingo. minute. Na ay That's it. categorical, nagtangag og categorical, wala niya tubaga. Kay ni-object man ko. Yes or no. Lagi, ang imong tubag, imong gipaagi object. Pero, ang ako lang ang moderator, tubago niya ang categorical, aya niya i-emphasize. Balikon ako. No, i-stop sa angkuan ha. Kay balik pa man eh. Oh. Dinhi sa Daniel City 25, change the time and holy days. Adlaw nga balaan, gi-change. Pangutana, si Epipanes, si Antiochus Epipanes, nagbalhin ba sa paggabalaan sa Sabado hangtod sa Domingo? Yes or no? Tubaga. Yes. Basahon Yes. ako ha. Basahon ako. Yes, okay. Nana, Yes. wow. Nagsugo siya sa dili paghalad sa halad nga sunugonon, sa mga halad nga uhay, o sa mga halad sa binuha sa templo. Nagsugo kanila nga dili na isipon ang adlaw ang ipapahulay. O ang makasaulugan, himuon na lang nga ordinaryo nga mga buhat sa adlaw. Iyang giusab. Kay ngano, ang holidays nga holy sa Ginoo, iyang giusab nga dili na holy. Objection, Mr. Wala Moderator. sa City 25 nga usbon sa objection, Sabado objection. ngadto sa Okay. Domingo. Nabasa nato nga iyang giusab ang pagkabalaan Okay. nga dili na maong balaan nga adlaw. Objection, Mr. Naghimo Moderator. sa ordinary nga Naon adlaw. Naon tayo objection pero 1 seconds naman lang. So, di na mahuman. So, dire na ta sa kaisa ra man ba? So, dire na ta sa conclusion. 7 minutos. Dire ta sa affirmative. Ang negative. Paul Alima. Abi nako og si Brad Jerry Laig nagdala og bakho aron iyang ihikyad ang iyang nagbuntaog nga pangatarungan. Apan di man day bakho ang iyang nadala. Kundili iya man day balonon ang bakho sa kaparutan. Sa tima nga wa gyud bisan gamay nakaprob kay hangtod karon nagbarog nga ang singular pronoun refers to singular noun referado sa usa ka hari ug ang maong hari mao si Antiochus Epiphanes. Ang Roman Catholic Church is collective noun. What is collective noun? Mr. Laig, collective noun is refers to group of people. Ang Roman Catholic Church, grupo sa katauhan na ay siye, na apoy he. Dayon din yang himan nga king. Sa ato ba, wag yun magkadimao. Ang iyang proposisyon, nganong naningkamot sila, nga mangita og mga bersikulo aron gamiton sa pag-atake sa Katoliko, kay ang ilang magtutukod mao ang mastermind ni ining tanan. Mastermind sa pagsaksig bakak sa ilang isig katao. Gamit-gamiton ang Biblia nga dili mag-estudyo unsa ang konteksto ni ini. Mupudyot-pudyot lang og pila ka mga linya sa Biblia, unya atakeho na ang simbahang Katoliko. Nganong diha man mo misalig sa inyong magtutukod, nga gibuno man nagbato sa ulo, maglabad man ang iyang ulo pagbasa. Niya amang ko'y medical din he. Pwede mong mutumar. Kay kung maglabad ang imong ulo, di na gyud ka kasabot sa imong gibasa, mao nang si Ellen Goldwhite sa pagbasa-basa niya ni ining Daniel, wa gyud siya kasabot. Kay supposed to be og magbasa kag Daniel, naa gyud magpasabot nimo. Sumala sa Mateo Kapitulo 24, unsa may giingon Brad Jerry, paminaw. Versikulo 15. Unya nakita ko ang makalisang nga talan-aon nga giingon ni propeta Daniel nga nagtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa pasabta sila sa kahulugan ni ini. Si Ellen Goldwhite nagbasa-basa og Daniel, kay magbasa kag Daniel need man nga naay magpasabot nimo. Ang pangutana, kinsa may nagpasabot ni Ellen Goldwhite sa dang nagbasa-basa kag Daniel? Wala nga naman.
Gibuno lagi siya sa bato sa ulo. Maglabad lagi ng iyang ulo ug magbasa. Tungod sa kalabad sa iyang ulo, iyang nasaksihag bakak nga ang Katoliko mao ang gitumong. Mao nang mga Sabadista, pangundang na intawon mo sa pagsaksig bakak. Mao bito hinungdan nga nibiya na si Brad Amek. Nibiya na si Brad Stalwart. Napay bagong Sabadista. Tindog tong naadiri Sabadista nga bibiya na po Sabadista. Oh, ngano? Kay di na sila makaako sa doktrina sa inyong founder nga naglabad ang ulo. Kung muingon mo, personal attack man na Brad Paul. Kung personal attack na, kamoy nang atake sa iyong matutukod. Kay kanang pag-ingon sa libro nga naglabad iyang ulo, inyo man ang libro. Kung amo nang gamiton, atake dahil na. Kung kinsa nang atake kamo, inyong giatake inyong founder nga maglabad ang ulo, manang di gyud mo kasabot kay need nga dunay mo pasabot kung mabasa tag Daniel si Eileen God wa may nagpasabot. Nagbasa-basa ra man to siya. Tos labad man ang ulo ato. Ikaw ka maglabad ulo makasabot ka. Mo na problema diha. Mo na nga wa siya kasabot pero salamat nga ang iyang pag-angkon nga ang Daniel 7:25 kanang hidiha refers to singular pronoun, refers to singular noun nga referado naghari, supisente na alang sa atong kadaugan nga dili na Roman Catholic Church because that is not collective noun, that is singular noun nga referado kang hari Antiochus Epiphanes. Gipangutana ko siya, absoluto ba kung dunay mousab og balaod? Katumanan na, mitubag siya katumanan. Bisan si San Pablo, iyan ning akusahan nga katumanan na pod sa Daniel 7:25 kay giusab ang usa sa mabalaod sa Ginoo ulos ang naa sa Daniel 7:25 mo na ikasubo Last 2 minutes. nabangkaruta ka og inutil ang imong matarungan nga naman wa ka na makabarog ang nakabarog dinhe ang dala natong kamatuoran as imbahang Katoliko nga bisan padaoton ta sa dugayng panahon, bisan ginaatake mi ang kamatauran, ang nagbuntaog nga kamatuoran sa Ginoo, di gyud mo tugot sa inyong pagpangatake asimbahan nga gitukod ni Kristo og pruiba ni ana sa mga debate daghan hinuon ang mamalhin sa Katoliko kay nakasabot sila nga kini ang gitukod ni Kristo, kini ang nagdala sa kamatuoran. Manang usbon ko, ang iyang balunon karon mao ang bakho sa kaparutan nga wa gyud sa kababarog sa iyang proposisyon nga sayop. Daghang salamat og hinaot nga kaluy-an ta sa Ginoo nga ang mga Seventh Adventist mag-usab na sa ilang kinabuhi nga muhunong na sila sa pagpagsaksig bakak sa ilang isigkatao. Kay kundi sila muhunong sa pagsaksig bakak, mauni ang hinungdan nga yudyuron silang tanan sa impierno. Sin o bumisyon na, kundi mimutug-an ninyo sa kamatuoran nga mauna ang kahulugan sa gitudlo sa balaang kasulatan. Mao na nining kahaponon ang kamatuoran nagbarog nga bisan unsa pa ilang atake sa Katoliko, makasiguro kita nga ang simbahan mulawig hangtod sa kanturan kay gipanumpaan ni Kristo et porte impere non prevalebong adversus iam. Bisan pa ang mga ahinti sa yawa mo'y muguba asimbahan, dili kini maguba nganuman nanaad si Kristo igo som pobiscum som omnibus debus osque ad secula seculorum. Maayong hapon og salamat sa bidlisyo sa kamatuoran nga midanag sa atong kasing-kasing. Palakpakan nato ang Ginoo. Salamat Brad Paul sa imong 7 minutes nga konklusyon. Okay. Sunod, atong isunod, si Brad Jerry Laig. Bro, Okay, salamat. Salamat, Mr. Moderator. Kung imong paminawon si Brother Paul, mura gyud siya tinuod. Kung tinuod pa siya, dili siya muuyon ni Antiochus Epiphanes. Nag-transfer man ka si Antiochus Epiphanes, nganong inyo man pong gitransfer? Ha? On sa gingon sa Exodo 20, 10 commandments, dili ka magbatog lain Diyos. Ang Iglesia Katolika, ang ilang sugo, higugma ang Diyos. Sunod,
Di ka magbatog linilok na rawan. Ang ilang ikadon sugo. Di ka magpasipala sa Dios. Nausab wala. Nausab wala. Kinsa may namakak na mo ron. Kinsa may namakak na mo. O nya ningon dire. Ningon dire. Nga ningon din sa Daniel 7:5 nga ang holiday giusab. Kinsa may nag-usab sa katikisim sa ilang libro nga nagingon nga ang Sabado nga balaan gitransfer ngadto sa Domingo. Nganong magpakabuta-bungol man mo mga kaigsunan? Kanang gingon nga ang Adventista giyud-yud sa impierno. Kinsay mang mangyud-yud? Amo gikan sa Adventista dili mo inom, dalon sa Katoliko manginom na. Kinsa may mong yud-yud? Ang giingon nga Sabado ang giingon sa Biblia batasan ni Kristo, inyong gidomingo. Ang pangutana, kinsa may giyud-yud? Unya ningon pa si Ellen White kuno labad ang ulo. Siya mo'y labad og ulo. Nganong siya'y labad og ulo? Klaro na kayo nga doon na sa katapusang adlaw. Niabot pagod si Antioco, si Epifanes sa last days? Wala. Wa mo abot. Kinsa may niabot? Ang the man of sin. Kinsa man ang the man of sin? Mao ang papasi mga kaigsunan. Klaro mong yun kayo na. Nga naman, ang papasi mga kaigsunan, nag-introduce og Domingo, usan ni Constantino. Proclaim the Christian Sunday as a day of grace. Tuig, unsa man, 321 AD. Tanawa? Ayaw mong pakabuta-bungol makigsunan. Ningon sila nga namiya na kuno ang Adventista ngadto sa ila. Tulo ra kabuk niya na sinyo sa amo sa kalibo kabuk miyan balhin. Patanahon ta mo din eh. Usa sa mga vice president sa Siplam, si Haba, asa naman ron? Nasa Seventh-day Adventist. Si Iplam, si Dinmar Santiago, Dibiter sa Katoliko, asa naman ron? Ni address amo. Ayaw pagpasiatab diya, Paul Alima. Ayaw pagpasiatab din na. Na inyong gikisi-kisi. Inyong gibirahan si Daryl Villanueva. Nga pahilak-hilak. Napa na sa itong mga tupiko dire, personal attack naman mo. Klaro ni siyang CFD. CFD ni. Catholic Faith Destroyer. Kini siya. Nga naman, besag, unsa pa inyong ikuan mga kaigsunan, ang ato lang ini, nga sa sakto ta nga kasuguan. Kung sakto ta mga kaigsunan, ayag usba. Katoliko, kung tinuod mo, o unsay gisulti 10 Commandments Biblia, mo atong tumanon. O unsay gisulti din nga dili ipakaon ang mga dulumtanan, dili ta mangaon. Kaya nga naman, kasuguan man na. Pero, unya, ningon pagin sila mga kaigsunan niya, nayabag na kuno, ano mo ito man silang Ellen G. White mga igsoon? No? Ano yun sa man sila? Nawala na may atong mga respeto ani mga kaigsunan, nga siya, wa man magsinggit-singgit may si Paul Alima. Kami, ikaw may nag-explain mga kaigsunan, no? Nga, ang Daniel 7:25, nganong gitaw na saghi, tungod kay ang papasi, giuyonan pod sa mga Romano Katoliko. Wa unta mo yun ang Katoliko. Aron si Constantino na lang ang nag-inusara nga nag-usab. Niuyon man mo. Muna nga na-neglect. Muna nga magigsunan nga hawa na mo. Masakitan mo. Pero makasabot mo igsuon sa katapusang adlaw. Makaingon mo nga tinuod ang gisulti ni Brad Jerry. Sa tinuod lang mga kaigsunan, ako gikan kong Katoliko sad. Sa tinuod lang. Kung kamo mo'y tinuod, sa unang panahon ako nagtuki ko hantod garon. Way kamatuuran mga kaigsuunan, kay nga naman, ang gitudlo sa Romano Katoliko, puros lapas. Baboy di pagkaon na. Sabado, bantayan, Domingo na. Kasuguan, gipang-usab. Wala mga kaigsuunan. Usaw na to pagbalik din ha, nga membro mo sa the man of sin. Membro na mo the man of sin. Mao na makigsunan. Okay. Wanang tayo kong panahon, salamat sa inyong pag-igogan. Labyo-labyo tanan mga kaigsunan. Thank you very much. Maayong hapon.
Sige. Shake hands. Para formal. Alright, so salamat kayo mga kaigsunan ha. No hard feelings mga kaigsunan, no? Friend lang gyapon ta good. Ato lang yung amigo lang ta, no? So sa debate, magdebate gyud pero human ani ang friendship na to magbabilin. May hapon sa tanan o God bless sa atong pagpamauli, no? Ang Ginoo magapanalangin o magaproteksyon nga nato. Okay. Pwede ba tayo mag-group chat? Group chat. Group picture ba? Group picture ta. Brother Laig. Picture sa ta, picture. Group picture. Apilo na to si Miano. Si Sir Miano. Sige, posing. Aman tong atong cameraman. Mag-group picture ta. Group picture sa converted. Okay. Ma-picture sa tatanan. John. Kita tanan. Sagol ta, kay ngano. Igsoon man ta. So cameraman, larga. Picture ta, picture. Picture be. Oh. Picture. Oh, brother Red, alidre. Picture ta, picture. Okay. Palag picture o niya, ang mga CFD ayaw mo uli, manglimpyo ta sa lugar. Di ta mo uli, nga dili, malimpyo nga naman. Mapasingan lang ta, kita rin na gamit. Puniton ta ng sakbot, para muli ta nga way istorya dagan. Picture tanan. Awat-awat naman mo, pod. Del ka ng cellphone, ipambutang idagan. Okay, dagang salamat sa 3 Media. Oy! Godness of God, oh. I love you, Col. Alam, followers niya kunin mo. I love you, Col. Picture ta kay followers kunin mo. Godness of God. Followers ko ani.